So, ang atong topic asay sayop nga gipanudlo sa simbahang Katoliko. Nga naman kay samtang nagbasa ko sa mga komento, nag-upload ko reels, nag-upload ko tawag ini nga video. Dito daghang kayo mga hawod sa comment section ba? Mga hawod sa comment section nga mali man ay mo kay Katoliko, daghan kay mga sayop ang gipangtudlo sa simbahang Katoliko. Ang buto ka sa sila nanguha ng hugot anang daghan dog sayop ang gitudlo sa simbahang Katolika. Unsa kay basis? Kay syempre number one base mo gud nato nga moingon ta nga sayop ang usa ka teaching. Number one, kung ang maong nag-akusar na ay otoridad sa pag-interpretar sa Biblia. So kung ang sulpot mo imusulti nga sayop ang Katoliko, unsay basis? Yang problema magudaan nga itong mga higal ng mga sulpot, ang ilang gina-implement kanunay sa ilang presentation concerning silang doctrine o atake nila sa simbahang Katoliko, sagad sa ilang ginagamit purely opinion. Kasan ganit sila magkasinabot o mag-uban na sila. Anang not less than 45,000 sects, Christian sects, nga milokop sa tibok kalibutan, iyahay po na silang tudlo. Naapo na sila yung mga nagkadaiyang doktrina nga sila po mismo dili magkasinabot nga naman kay ang ilang teachings based na po sa opinion sa ilahang mga founders. Unya mo na masulti sa tuwa nga sayop ta. Muna mangutan na ito, unsay basis ninyo ang simbahang Katoliko sayop? Inyong opinion? Ngano? Pwede di ay basihan ang tawag inyong opinion sa individual kay parain nun ang simbahang Katoliko sayop. Dili pwede mga sir ug mga ma'am. Dili pwede. For example, ningon ta nga ang simbahang Katoliko gitukod na ganung nga sayop di na. O sa may inyo hang tawag ining basis nga mingon mo sayop na kay kuno wala kuno itawag ining mabasa. Mabasihan day na nga kanang pulong wala or walay mabasa sa argumento nga tinuod ang inyong gi-claim or tinuod ang inyong gi-akusar. Dili man na magamit ng term nga wala o di mabasa. Dili man na magamit. Kaya kung ang prinsipyo ninyo di na tinuod kay dili mabasa, kamoy unang laigo. Kanang inyong puno kag iparisto wa mas Biblia. Bisan pa sa esensya niya, wag yun na sa Biblia. Sorry kayo ha, mga sir ug mga mama ha. Moingon mo, prangkahon lang ta mo, wala yun na sa Biblia. Kung ang prinsipyo nga dili or kung wala sa Biblia, dili tuuhan, kamoy unang nangaiguan na. For example, 70th Adventist, wala sa Biblia. Iglesia ni Manalo, wapo na sa Biblia. Iglesia na Soriano, wapo na sa Biblia. Anang ilang mga tetet, puro raman na angkon-angkon. Pagkauman, di man sila makakonektar. Sa ilang tawag ng gipang angkon, di asa nakasulat sa balang kasulatan. Di ba sila makakonektar? Mabito nga, ang ilang basya na purong tagna-tagna. Tagna ni Illinois, tagna kang Manalo, tagna na puro kang Sinukupurigaba. Wala lang basis eh. Di ba? So, kung sila musulti nga sayop ta, o niya, ang basis opinion ay way pulos na. Way pulos na mga sir ug mga ma'am. Nga naman kay ang pulong wala, ang pulong dili mabasa, dili na magamit as ebidensya sa pagnigar nimo nga ang usa ka pundok sayop or ang usa ka pundok tama. Dili na. Kaya daghang mga butang nga di mabasa apan tinuod. Di ba? Daghang mga butang nga di mabasa pero tinuod. For example, kanang ingon ni Kristo nga, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Wa man siya naglito og pangalan sa iglesia diha. Pero diha lang matakutob. Dili ay. Kinalang tanaw na to na asa ng iglesia haron. Kay ingon gud niya nga bisan hanggang haan sa impyerno dili gyud makabuntog ini. So buti pasabot kada mo iglesia existido from the time of the foundation until now. So asa man aron? Kamo di ay na. Kamo din na kaming buto lang 16th century. Kamo di ay na kaming buto lang 17th, 18th, 19th at 20th century. Dili man na kamo kay namo may nagkadaiya mga founders. Nya usa man aron. Kaduhay mo sila nga Biblia nga mga Katoliko tawag ining manguros. Di lagi ninyo na magamit
kanang pulong wala or dili mabasa as evidence sa pagdigar sa among teaching. Kay again, ang prinsipyo simbahang Katoliko same sa prinsipyo nga nakasulat sa Balang Kasulatan nga dili nasulat lang ang basihan. Nga naman kay ang teaching ni Kristo oral teaching. Kanang written teaching ulahira kaayo na. Ang pagpanguros sa mga apostoles pa mismo. Wa man lagi na sa tawag ining Balaang Kasulatan. Ngano? Kasi sayon din sa mga apostol ng Balaang Kasulatan. Nagisgutan. Nga part sa history sa mga apostoles pero hindi mo makita din na nga kumpletong detalye concerning sa kasaysayan sa mga apostol. Wa magana din na og nabutang kasa nga matay ang mga apostol. Wa magyan nabutan din na og unsay magipamulong sa tanang mga apostol. Pipila ra makabuka ng mulong diha. Ang nakasulat Saint John, Saint Peter, Saint Jude, kinsa pa Saint Matthew. The rest of that wala na. Saint Paul. Oh, pila man kabuok apostol si Ginoong Kristo? 12 man. O asa man tong uban? Di ba? O mao na nga magtudlo concerning nga makumpleto ng gisulti sa Balang Kasulatan ang maka-explain ana ang mga pasabot ana ang tradisyon sa pagtuo. Mauna. Kunya, tradisyon sa pagtuo nga ang mga apostol kaniadto magtimaan sa krus ilabi na sa paghimo nila sa ilang mga relihiyosong serbisyo. Yang pinakanoon din na Tertullian, pinakanoon katong na fathers sa simbahang Katolika o gikan sa mga apostol ayon ilang gidayag na aning tawag ining sign of the cross. Yeah, sayop na mga ribulto. Balik-balik. Argumentong balik-balik. Dugar na gitubag simbahang Katolika concerning sa ribulto. Gitubag simbahang Katoliko na pa 8th century pa. Hantod karon di po na mamatay-matay ngano man kibo man na inyong puhunan. Kaya para makapangilad mo mga Katoliko. Nga nagsulti rin Balang Kasulatan nga gidili ang ribulto sa mga santos. Wapod, di ba? Yung sa inyong pagkabalo nga sayop na. Damgura po ninyo. Dili na pwede. So muna akong gingon mga sir ug mga ma'am nga pag ang dili Katoliko gani ang musulti, diskumpiyado ta diha. Ngano diskumpiyado man ta kay sa ilang basis nga ang tawag ining ang Katoliko nanudog sa'yo. Wala'y basis eh. Wala'y basis. Wala nga, dili pwede nga maingunta nga tawag ining kon, maingunta nga kanang ang Katoliko nanudlo og bakak, nanudlo og sayop niya pagkauman ang atong basis opinion ra po ninyo. Dili na pwede. Bungkaga na ninyo ang pundasyon sa Iglesia Katolika. Pag mabungkag na ninyo, mutuo pa ko ninyo. Pero, problema na kay namagusaad ang Ginoong Jesucristo nga ningon magud siya nga et forte en ferinon prevalibunt adversus iam. Bisag ang ganghaan sa impyerno, dili gyud makabuntog ini. O tanawa da. Nagtinabangay na mo, not less than 45,000 Christian sects mo. Na nagtinabangay, pagdaot, pagguba sa Iglesia Katolika, pero until now, gabarog. Kung sumadahon ng inyong edad, nagikan mo yung Luther, more than 500 years old na mo. 500 years old na mo si pangatag na simbang Katoliko, pero until now, gabarog yan po simbang Katolika. Patay na lang si Luther, simbang Katoliko na gihapon. Patay na lang si L.G. White, ang simbang Katoliko na gihapon. Patay na lang si Manalo, ang simbang Katoliko na gihapon. Nga naman, ang saad ni Kristo, bisag ang nangaan sa impero, di makabuntog ini. Ngayon pa Kristo, ako magauban kaninyo kanunay. Hangtod sa katapusan sa kalibutan, liman ka na. Imagine mo na. Ngayon pa Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung kamo na, so baka kung si Kristo. Kung kamo na. Kung 70 Adventist na, baka kung si Kristo. Nga naman, yung buto naman ang 70 Adventist 1863. Nga asam, kisa may gumawa ng Kristo before 1863. Wala. Kung tinuod ng Iglesia ni Manalo, asa man kisa may gumawa ng Kristo sa 1913 pababa. Wala, gihapon.
Unsa pa? Martin Luther kinsa may giubanan ni Kristo 1570 pababa. Wala gihapon. So buti pasabot kung tinuod mo mahimong bakakon og butbuton si Kristo. Di man na mahitabo. Nga mahimong bakakon ang Ginoong Jesucristo nga naman kay ingon pa ni Ginoong Jesucristo, I am the way, the truth and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Diba? So buti pasabot, way bakak nga mogawa sa iyang baba. 1 Peter chapter 1 verse 22. Way bisan kaming bakak nga mogawa sa iyang baba. So buti pasabot kung ang Kristo dili bakakon, ang bakakon og butbuton kining mga sulpot kaning buto lang after 16th century. Mauna. Yan mo pa yung mga sayop ang natulo sa Iglesia Katolika. Nagdamgumong nagmata. Nagdamgumong nagmata. Walang bisa pag usaon yung daot simbang Katoliko, di na mamatay. Nga naman, buhi ang saad ni Kristo. Even the gates of hell shall not prevail against it. O man ingon niya nga, may not prevail. No. Ang ingon, shall not. Buti pasabot. Firm ang Kristo nga di ginamawa ng mga simana. Sa mo naman ito ka-produce o Biblia. Mao bitaw nakabutang og kapitulo og bersikulos Biblia. Mao bitaw nga nakakusukan pa ba anang kanan grabe ang pagtuon simbang katoliko concerning sa Biblia. Limang kag not less than 1,000 years ang pagtuon nila concerning scripture. O niya ang magkorek-korek lang kining mga sulpot ang buto lang after 16th century. Igo na nagkabasa sa Biblia di sa Laos puno as mga pastoy na. Kaya on gani nga itong mga amigo nga mga tawag ining mga dili Katoliko. Sige nagpaningkamot usaon pagbira nila simbang Katolika pero usaon taman pakyas mo permanente. Pakyas man mo permanente bisag unsaon, di ba? Pakyas mo permanente bisag unsaon. Di gina tawag ining di gi mo mudaog sa simbahan Katoliko. Ngano man sa simbahan Katoliko, 1 Timothy chapter tawag ining kuan, chapter 3 verse 15, ang simbahan Katoliko siya man ang haligi og sukaranan sa tanang kamatuoran. Mauna. Uy, tama di ay. Fiesta de karon sa Santo Rosario. Gideklara na ni Papa Santo Pio V ni atong 1571, 1573. Tungod sa kanang in honor sa mahal nga birhen nga diin giubanan sa mahal nga birhen ang armadang Kristiyano against sa Ottoman Turks. Gusto mo ilog sa Europa. Kung wala ang tawag ining, kung wala to nahitabo, napildi sila, kung napildi itong mga Kristiyano at the time, kanang whole Europe, puro na mga Muslim. May lang agianan kay, limang kag ang whole eastern part, good, majority mga Muslim na good. Gikan sa 13th century, 13th century hangtod sa gitawag og 16th century, ang mga Muslim at that time, grabe ang pagkuyanap nila sa tibuok Middle East. Unya na pagkahuman ang ilahan ng plano is i-attack nila ang West. So wala sila lang agianan gawas aning pinakasan ng agianan gawas ining Lipanto River. So ato panahon na tawag ining ang mga Muslim, ang mga Muros, ilahang gipadala ang ilahang mga barko not less than 250 ships or galleons. Ang niatba lang sila gi panguluhan ni John Austria. Gipanguluhan niya 25 ka galleon lang. Kaya ubang pong tawag ining mga nasod na panahon na di po sila basta-basta magpadala og tabang anak nga time ngano man kay sila pod andam og depensa pod sa ilahang kaugalingon kay na may atake sa mga barbaro, na may atake sa mga Muros sa ilaha pod nga tawag ining palibot mo nang di sila basta-basta makapadala. So mo na kung imong tan-awon ang kasaysayan sa Battle of Lepanto, ang Christian armada at that time inferior, outnumbered sila kung i-compare sa Ottoman soldiers o Ottoman ships. Nya ang nagpatawag ana nga mo depensa para sa tawag anang western countries, ang nagpatawag ana sa mga nasod nga mo depensa si Pope Saint Pius V.
Nya at the time, gera at the time, siyempre na blessing sa Santo Papa nga pinaagi sa inyong pagpanalipod, papanalipdan ang pagtuong Kristiyano sa gitawag og Western world. So ang nahitabo, nag-atubang sila, siyempre layo man ang Lipanto River kung natawag na i-compare nimo dito sa or itandi nimo ang kalayon sa tawag ini nga Rome. So kung magpadala og balita, magpadalag balita, lugay pa maabot siguro kung magpadala sila og balita kani daog sila iagi ang proseso sa pag bit-bit sa news, siguro mga sa kabulan una pa maabot ang tig or misingero. Pinakaubos na ng 1 week. Magkabayo pa ko, magkabayo pa pagtawag in Rome. So, pero at the time, sa dihang nag-away ang nagsasampa, nagpadayon ang giyera, ningon ng Santo Papa, magrosaryo ta, mangayo tagpanabang sa mahal nga birhen, para tabangan tanya ni ining maong dakong kalisod, ni ining maong dakong krisis. Against ato ang gitawag og pagtuo. Og tuon man, October 7, samtang nag-meeting na Santo Papa, sa iyang mga cardinals kay para dagan sa simbahan ni karit laghunong ang Santo Papa o gituuhan nga ang Santo Papa at that time gihunghungan sa anghel nga ni daog na ang armada Kristiyano against the Ottoman Turks. O nya nahitabo na October 7, 1571. Wala ko masave, 1571. So mo na karon fiesta in honor sa Santo Rosario kay ang Papa at that time nagtawag na maghimo tag Santo Rosario para mudaog ang armada. Mo ningon si Pope St. Pius V ingon pa niya, ops. Namin ni hungong niya ingon siya nga didaog da ang Christian army sa against sa tawag ini Ottoman Turks. Ingon siya, dili ni panahon karon nga mag-meeting ta. Panahon karon nga simbaw na to ang Ginoong Dios kay ni daog ang ato ang armada against sa Ottoman Turks. So mo nang fiesta karon sa Santos kay Rosario. Wala gamhanan kayo ng klaseng debosyon sa tanang mga debosyon mo unay usa sa mga pinakalig-on pinakagamahanan kung baga ba ngano man kay ang tibok langit mutabang nimo mutabang sa ato in the sense nga ihatod ta dito sa grasya ni Kristo kay ang Santo Rosario mga sir ug mga ma'am ang tawag ining devotion sa Holy Rosary gawas nga nagampo ta sa Ginoong Dios ato pag yung gipamalandungan ang misteryo sa kaluwasan. Masama ng misteryo sa kaluwasan, kanang ang Diyos nahimong tao. Sa diyang nahimong tao, after nahimong tao, namatay. Pagkauman, nabanhaw. Muna natin misteryo sa kalipay, misteryo ka sa kasakit, o sa misteryo sa tawag kong himaya. So, ano ba? Yung mga di Katoliko nga, sayo pa na. O, asa na po na nahimo sayo? Ang mga pag-ampo na sa Biblia. Oh, for example, may unta nga nagato ako sa Dios nga amahan mga sa kata na Biblia. Ang Jesucristo nga yung bukto nga nakatong Ginoo, St. Luke chapter 1 verse 28 and St. John chapter 1 verse 18. Na tao sa mahal nga Birheng Maria. Oh, na St. Luke chapter 1 verse 28 at 28. Pinaagi sa lalang si Espiritu Santo, St. Luke chapter 1 verse 31 to 38. Ang Our Father or ang Pater Noster, St. Matthew chapter 6 verse 9. Ang Ave Maria, naagyat mo sa Biblia, St. Luke chapter 1 verse 28. Niya ang mga misteryo samot na as Biblia. So every time nga mag-ampo tag Santos nga Rosario, atong gipamalandungan ang kaluwasan nga gihimo ni Kristo nato. Kanya ano di mang mahimo ang mga di Katoliko ana kay kaliwat mas bitin. Dias balang kasulat ang duhar may naa kaliwat sa babae, kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa bitin ingon pa sa babae, ang kaliwat sa tawag ining babae, ningon pa ang tawag ining babae sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan kanako bulahan. Ang kaliwat sa bitin always ta mga takis babae. Kung nakita mga Katoliko, always ito mingon nga, blessed art thou among women. Bulahan ka sa babaeng katanan. Ining tawag ining mga di Katoliko, mga sulog, Kalang Maria, nagagana, Kalang Maria, makasasala. Kasi tawag din yung yabag. Kaliwat, siyawa ni mga tawana.
So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Orolan Sandra Second TV, pala.community page, Kuya Apologies TV page, and the RJ's Vlog 2022, ga pwede sa mo mag-send din na o ga Facebook stars. O sa ito ang mga channels, so wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo itong mga channels, Dalay Catholic, Apologies, and the official RJ Sandra Second TV, Kuya Apologies TV, and the Barrio Kawayan Religious sa Forum. O ga pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chat na super thanks. And ayun, magpasalamat una ko sa mga Katoliko nga kami nagatabang sa programa. Daghang yung salamat sa inyong tabang suporta. And ayun, thank you po sa inyong support kay niabot at karon og 79,000 followers sa ato ang Facebook. Thank you kayo. And sa ato ang mga channels natay, karon ako ang Dalay Catholic Apologies mag 13,000. Nya sa katong RJ Seno na ay 8,000. Yun. Pero ay problema na. May nahinera man og kadako, maghinera rin nagkadako. Thank you kayo mga sir. Og sa mga nitabang financially, morally, spiritually, thank you kayo. And ayaw mo kalimot, this coming October 26 magkita-kita ta diha sa Cebu. Puhon. Mangita pa ko og kanang kuhito nako kasi tawag ining pwede ko nimo masuportahan gamay sa atong biyahe padulong sa Cebu. Actually natay mga generous nga mga Katoliko nga ato ang natawag ini pangkuhito pero say maulaw lang ko kay malagi mga sukan pa ba mga generous kay mga tao ay uban nga rin ako pasulti kahit lang ingon sir ingon ana di ba? So ingon ana mga sir ug mga so atangi ko ninyo October 26, siguro mga 1 p.m. Diha sa Plaza Independencia. Pero possible, Saturday pa na ko Cebu. Okay, para makapahuway. And ako pa ning kamutan dool sa Plaza Independencia. So possible, di ako mag-stay in sa Patria, likodan ng Santo Niño, Basilica. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sandra II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.